Tiniud to na maron. Nabagtay na kong bugas, sakto gito pamahaw. Kung sobraan to, gamay na lang. Ako sa klaro ba, mingaw ba hakot bas ron da? Huwag nagpagpag og bas ron. Paita ng panahon na mingaw ba hakot bas, ako sa kong dami. Ipanood to na, maglungag ko. Ang mga anak to, tunggutom na itong anak ba ko? Huwag naman ilunod yung bugas ha? Tayo doon pa kong anak kay huwag ihalin ba? Kita ko itong pagi mga bata para puslan to ang ko na ba to? Tao itong pagi nga makakwarta to sila imbangon siguro ko to para makakwarta huwag lang yung bugas ilunod angan kayo huwag rin naman tulong tago na kong mga anak ang tao ko to para magamit sa to sila asiguran ko to panimbang sa mga anak kong huwag ilunod wapay sudan wagin huwag sa sudan ang bugas kong ilunod tago na kong mga anak Nak! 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 Balik ka, nak! Kaya kayo sugo ninyo! Kamu ba, mga dagko na mo, para mapuslan mo. Ibaw mo sa kong pangita, nga, usay na, usay wa, kargado pa wa. Atong bugas, gabay kayo, kung ilunod. Ya, o patay sudan. Pangita mo, paagi, nga, makanagam na malunod, dati pa sudan, ha? Pangita mo, paagi. Pagkita panimbang mo dito. Kaya para mapuslan mo, dagko na yung mga bukog. Problema kay kuan kay pagkakot bas. Pagkita ba panimbang mo. Daw. Palako mo. Kita mo pagi. Kinahanglan ko pagkalungag para makakaon ta. Kita na baboy. Kita ni porto. Bata ba kayo mi? Para siguro og dito panalitan kada kumanan og inupatimbang mo tay kwarta kita patimbang. Ako manok. Kini lang manok ko pabligas ng mga anak para klaro yung na yung manunod kuwan pa sudan. Kini lang ang patimbang ang ipabligya. Ligya ko ni gintos bro. Ligya ko ni gintos. Manok kay taw na mga anak nako. Kita siguro para patimbang. Ang manok sigurado ni. Ligya ko ni gintos kay anak ko na gintos ay bugas makilo sudan. Klaro na. Patag ko sa anak balik to. Abot ko kadiyat. 1 hour later. Kini harap mo sugo, karap mo nabot. Mambay, ba magtuyok pa. Wah, mori. Kita niyo. Kini harap magsugo. Okay, pusanan ninyo. Ipusanan niyo, ito ko basura. Pusanan kay. Ini madaghana. Tingbo ta na patimbang. Pusanan mo patama. Man ako. Balik-balikan ito. Hoy, minaw mo do ha. Kay wa tay malungag, way sudan. Baligyan ni 500 ito, ha? Amo paglagalangay ha, sa paglagalangay sa mo. Ilaw mo na po. Baligyan ni 500 ito. Amo lalagay kay wa unto na, wa tay malungag. Puyan yung mga bata mo eh. Sige tagpaabot. Mori basura kita. Tinggo mo nyo. Ayaw ninyo sugon. Puson tari kay. Naghari. Tae. Tingirita. Sige pagkaabot sugon. Napatay manok sabi doon sa kabok. Walang ilang choice. Mahalin to. Katong bugas to. Lana naman bata. Sugon, kita pula na. Nagilangay pa. Aboto mo to. Aboto. Hapit na ba? Ano? Bungag na. Ito na. Nay! O, dayon. Nay! Baligyan na niya ni Papa kay. Way sudan. Og kuan, kanon. Pila balik-balik yan eh. 500 daw. O, di mahangyo ali dong. Nga, mga ganigi. Tugon ni Papa na mo. Nga 500 daw. Ako lang bahala ni. 450 lang ni dong ha. Kaya ako lang bahala sa papa. Nasukot mo? Sige. O, sige. O, dala. Yata na siyang papa. Wala ako. Gihangyo rin ako. Ano nay? O, sige. A few moments later. Ah!
Oh, nahal. Nalin yung kwarta pa. Nahal ng manok. Nalin na pa. Ya, 500 mo to sugo na ko ninyo pa. Beli ka sa manok, 500 mo to. 500 eh. Hindi pa. Ano man? Nabahangyo na. Mong pangyo mo nga. Dako mo tong ka. Siya. Siya na tayo bahala ni mo. Isa hey, nanay ninyo? Oo. Ita gini sugo ninyo buanga mo eh. Ayo ninyo eh. Sige. 450. Ingin to sa sugo ninyo. Kaya maglungag ko. Malakaw. Ini pertaha murag 450. Ako kani panimpad sa. Kagi ko tugan niya naman nagtungit. Bisag mapunan ni managhari. Ug ako isugal. Pagsulidad nga makadaog ko. Ay panimpad ko ning kwarta para daghan mabugas sud ako mapalit. Duwa ko ning sugal. Unahan tay. Sugal dito. Klaro na lingaw pa ko ani kadaog pa ni daghan na ning kuan. Kwartar ko. Talaw. So ditong ite. Lingaw ani. Maglungag og managhari. Ike, terus gamay. Bayri. Ike ko. Pugong bay. Hits ni bay. Hiter ba si Bayri? Oh, Bayri. Naman, kuha ka? Bayri. Tanaw ko bay. Hindi na kami ganun Bayri. Undang-undang niyo ba? Boleh ko. Sige bay. Sumiling ako semua. Mga babay. Nga. Okay ra ka dito ang pamilya bay. Kaon natin mga anak bay. Oh, lima bay. Na. Hey, bro. Bro, Bayri. Bro, dapat mo. Bro, bay. Mamay pa na yun. Ikay. Hit na na pa. Ala, labay. Mo kapulis ako ba kay kitong relas dusi na kay baka ko sa masawa. Nya. Ikaw budo ka ba? Dua kau. Dusi na ba? Baka ko sa masawa lay. Sige. Dili na to putra. Isi dito si David ko yay. Ah, tuloy di sana tong say. Tahan ka. Oh, ihurot na tanan. Aron mahuman ta man. Dali ro. Oh, Dili ko ay mo bay. wala para maman ah, buhay na sa buhay na. Ya, usara o hits na yun. Kadaw Kayo na to. Ilok kay ha? Amayo re para madali bay. Way tiray hits lang ko bay. Sige. Hits lang ko para madali ta. Sige, hits kay dinalian ako. Hits lang ko. Lagi na sunod ka bay rin. Oh, askuling ako dito bay. Ah, ako panimpada mo ni bay kay timing nga dali ro re. Degree ka rin, shot parta. May dua bay. Kayo na may. Ite. Ite to no. Yak. Ready bay. Kau tu bay. Ne, tu na ne. Guapo si Brad. Vincent Bigo. Wala laban. Balay. Okay, throw. Sayo kay bye-bye, Beryl. Bay bay. Ah, yes. Away ka laban. Yes. Wala ka bata bay. Sini. Bye-bye. Say problema nyo. Pa. Gutom na ako pa. Wala ito ba? Sudan ako na ko. Ha? Darang si malas ay. Pildi ko. Ay, di ba si malas re? Ay, darang si malas. Bay. Di bay. Ayaw, bay. Dadi malas na bay. Ang kwarta gisuot ako. Oh, dadi malas. Bay, buwan mo rin bay. Bay. Bay anak bay. Bay, buwan ang darang si malas. Ayaw, bay. Eh, mayo, pildi ko. Saan na ron? Ayaw na bay. Ay, boleh ko eh. Boleh. Ayo, pildi. Tindak kasar. Tindik ka wala. Di sa dapat. Bata mo to.